hanggang yuta, may bukid apo nga labing taas. Haring agila na sudlong nanggam, waling-waling hara sa kabulakan. May bulawang haring durian, lubi og saging, bugas lamian, yutang di mahal sa Davao Wenyo, makugihong mga tao. Ang nilangkog mga probinsya, mga dakbayang nagkahiusa, ay gituhuan nga Diyos. Probinsya Tumbay, Davao Oriental, Davao del Norte, Davao del Sur, siyudad sa Davao, Panabutagong, Samal Island, Mati ug Digos, Davao Region, gipanalipdan, mga bahanding kinaiyahan, yutang tabunok, daghanang nindot, nga kapag